dagko na sila. Nya saon man nga mao manggoy ato ang production. Pero naundang man ang production, pero ang operation nagpadayon. Kay lugi ka nga kung wala ka na operation, wa pa jud kay production, perti nang lugian nimo ana. Building negosyo, bankrupt ka na. Pero kung gusto mo nga malig-on, dunay mga nangamatay na nga dungan unta mo pagkatao, pero nagunag kamatay, inom atong gidalan ni Pastor Roy mga igsuon, kay katabang to sa mga unod nun nga pangibog. Manindog tatanan mga igsuon, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Palakpak ta para sa Ginoo mga igsuon, in the name of Jesus. In the name of Jesus, in the name of Jesus, hallelujah. Amen, amen. Sa libro sa Salmo, Kapitulo 91, alipay ko sa mga young ministers, mga anak sa pastor, nga nagpagamit sa buluhaton sa Ginoo mga igsoon. Hapit na ko makarelate ana sa mga tatay nga nadinhi nga nagpastor ang inyong mga anak. Dug usa kada kong kalipay nga dili pa nako masabtan siguro apan apil nako sa kalipay, excited ko nga kung itugot sa panahon usa ko nga masama kaninyo nga inyong mga anak nagasunod sa inyong buluhaton ug nagatabang sa inyong buluhaton mga igsoon, labi na nagasunod sa tunob sa pagka-ministro sa Ginoo mga igsoon. He that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Number 2, I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress. My God, in Him will I trust. Surely He shall deliver thee from the snare of the fowler and from the noisome pestilence. And He shall cover thee with His feathers, and under His wings shalt thou trust. His truth shall be thy shield and buckler. And thou shalt not be afraid for the terror by night, nor for the arrow that flieth by day, nor for the pestilence that walketh in the darkness, nor for the destruction that wasteth at noonday. 2 Chronicles chapter 7 verse number 14. If my people which are called by my name shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then will I hear from heaven and will forgive their sin, and I will heal their land. 15. Now mine eyes shall be open, and mine ears attend unto the prayer that is made in this place. For now I have chosen and sanctified this house, that my name may be there forever, and mine eyes and mine heart shall be there perpetually. And as for thee, if thou wilt walk before me, as David thy father walked, and do according to all that I have commanded thee, and shalt observe my statutes. God bless His word. Lord, we thank you for the reading of your word. Kami Ginoo nagaampo sa imong pagpanalangin o Dios ug dugang sa tanang igdulungog nga makadungog sa pagmensahe sa imong mga pulong amahan gikan sa mga miyembro, mga bisita ug mga kaigsuonan namo, mga kapastoran nga ni adinhi karon amahan. Ako nagaampo nga ikaw magpanalangin sa imong alagad o Dios, ginamit ang lapukong mga ngabil nga magluwat sa imong pulong Ginoo. In the name of the Lord Jesus Christ, amen and amen. Palakpak ta para sa Ginoo mga igsoon. Amen, amen. Gusto ko nga magawali mga igsoon sa di pa kamo manglingkod sa mensahe nga nagaingon under the shadow of the Almighty. Under the shadow
of the Almighty. Pwede na mo makalingkod mga igsoon. Amen, amen. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Salamat po sa church, kini nga host church mga igsoon, Pastor Boy. Thank you kaayo sa usa ka nindot nga panalangin sa Dios bisan pa sa sobra sa labaw nga akong gidahom mga panalangin nga nahatag mga igsoon sa atong iglesia dinhi katong niaging Domingo ang Dios magabalos pa sa pinilo-pilo nga pagpanalangin. Sa Amerika, doon na sila gitawag og BSA, the Blood Stock Agent. Nga ang trabaho ni ini mga igsoon, ang ilahang attention ngadto lamang sa pagpangita sa mga hayop o linyada sa mga hayop nga ang kaliwatan niini o ang dugo nga nagsubay niini mananaog or champion. Usa siya malalaki mali o mababae. Nangita sila sa racing sa kabayo. Nangita sila kadtong pinakakusog nga mudagan mga igsoon. Unsa nga kaliwatan aron ilaha kini mga igsoon nga i-bred nila mga igsoon. And the bloodstock agent will examine how the horse father fared as a racer and how long he stride. Iyang layat, unsa kataas ang iyang layat. How fast he ran and what size he was. The breeders understand that the winners don't randomly happen because winning is in the blood. Ilahag yun kanunay nga ginatuki pag-ayo mga igsoon, ginausisa. Maulang yun ni ang department nga naglanta o nagapangita. Nga kung doon naman sila'y angayang pangitaon sa ilang departamento o tunan, eksaminon pag-ayo, kadtong kaliwat nga kang nag-agi o naglatay ni anak mga igsoon nga kaliwat. Kaliwat sa mga mananaog o dugo sa mga mananaog ang iyahang kadugo o kaliwat mga igsoon. Hapan dunay tag-iya niini nga labaw nga nasayod ug labaw nga nakabalo mga igsoon. Nadiskubrihan nila nga niadtong appeal sa maong department or sa BSA nga ang pinakakusog nga mudagan sa unang panahon nga pangitaan nila mga igsoon og kusog og buylo nga mudagan kadtong kaliwat sa kabayo nga ang pangalan Colt. Mauto mga igsoon nga dunay Colt 45 kay ang gi-inspired man ni Mr. Colt pod ang gikusgon sa buto ang speed sa iyaha mga igsoong bala. Mauto nga dunay naimutang niini nagamit na karon og hantod karon ing panahon sa mga gun enthusiast no. Kabalumuod sa ang Colt 45. May lagi gamit mga igsoon kay inig mabutan ka na, maigo ka, maulaw na ka nga mubangon. But the owners know that on the inside, pagkabalo nila mga igsoon atong nagsubay, dili sila makatuo kay ang inugtan-aw nimo ang gawas nun nga bahin, ang hulagway nini, dili kaayo dako nga kabayo, dili pud siya gamay kaayo. Unyang ilang gipangita sa gawas nun nga bahin katong dili basta-basta og porma mga igsoon. But the bottom line is the owners, ang tag-iya ug ang mga tag-iya niini mao'y labaw nga nakabalo ug unsang klaseng kabayo ang iyahang giatiman mga igsoon. The owners know that on the inside, in the blood, that Colt has a legacy of a championship genes. It is all in the blood. That's why the owners are not necessarily concerned about the Colt's initial weakness. They don't really care what color he is and how pretty she is or even how large he is. Dili niya igbalig unsa ka dako
Wala na sa iya ha. Unsa ka tas-on mga igsuon, unsa ka nindot, unsa ka gwampo. Wala sa iyahang qualification ang gawas nun nga bahin na malandong ko. Murag arang-arang kung mauni ang qualification mga igsuon. Murag makaambit ni ini. Sa gawas, ingon si Pastor Dangkulos, kung wa daw siya gitawag sa Ginoo, dili daw siya qualified dito sa gawas. Kay tanahon gyud mga igsoon, kuya mag-qualification ang sa gawas, diba? Tall, dark, and handsome. Pero ingon siya, ako, handsome in the dark. Moto ningon siya nga qualification kung sa gawas nun lagabahin, dili mga igsoon. Pero salamat mga igsoon. The owners know that deep down on the inside, that colt has a blood of a winner. Ang pinaka-importante lamang, dunay tinuod nga tag-iya, maoy nakabalog na kaila, nga sa sulod sa iyang giatiman, ug sa iyang gialimahan, mga igsoon ug giamuma, dunay kaliwatan sa mananaog mga igsoon. Ingana ang Diyos nga naglantaw kanimo ug kanako mga igsoon. Our external appearance is irrelevant. It doesn't matter what color of your skin is. It doesn't matter how many weakness or flaws you have. You have the DNA of the Almighty God. You came from a long line of a champion. Amen. Salamat sa Diyos nga iyatang nailhan and I have and you have the DNA of the Almighty. Salamat ka sa diyang gitawag ta sa Diyos. Dunay dugo sa labawong magagagahom nga may palit na tugikan sa krus sa Kalbaryo. Ug mao ni hinungdan nga ikaw kako karon. We enjoy the blessings of the Lord. Tungod kay spiritually ang nag-agi niini nga dugo, dili dugo nga napildido, apan dugo nga mananaog sa labawong magagagahom. I would like to tell you tonight, pastors and members of this church, your heavenly Father spoke the galaxies into existence. And even the Old Testament warrior and fighter of faith, Moses parted the Red Sea. There is a powerful and miracles in your bloodline. Sa diyang gitawag sa Diyos si Moses, napikas mga igsoon. Ang pulang dagat nga ilang giagihan. Ang buti ba sabot, dunatay kaliwatan. Nga na ang mga milagro nga nagsubay sa maong kaugatan mga igsoon. Maunang dili ta makuyawan, dili ta mahingang nga kung dunay mga milagro. It's all on our bloodline. It's all in our bloodline. David, the shepherd boy, defeated Goliath with only a few pebbles he picked up from a brook. Meaning to say, there is courage in our bloodline. Dunay ka isog sa atong kaliwatan mga igsoon. Samson toppled the building. There is supernatural strength in our bloodline. Even David spent entire night in a lion's den and wasn't harmed. There is divine protection in our bloodline. Palakpakan nato ang buhi nga Diyos. Nakulbaan nagmaayo si Daniel. Kinana siya mga igsuon sa langob sa leon. Gutom ang mga leon nga tuwa didto mga igsuon. Apan kang tao nga pinili ug ang tao nga iya sa Dios ug ang butang nga iya sa Dios, walay makahilabot ni ini mga igsuon. Amen. Balikon ako ang mga butang nga iya sa Dios. Dili ni pwedeng hilabtan sa atong kaaway mga igsuon.
Queen Esther put her life on the line to save God's people. Sacrifice and heroism are in your bloodline. Imo baning nasabtan mga igsoon that you come from a bloodline of a champion. You are not ordinary. We are the sons and daughter of the kings of kings. I don't know about you, but I am talking today that you are on the spiritual bloodline. And that bloodline, mao'y naglatay sa atong kaugatan. Mao ni ang hatag natong kadasig. Nga mupadayon kita sa pag-alagad. Bisan sa daghang pagsulay sa kinabuhi, mupadayon kita mga igsoon. Ug akong isugilo ninyong tanan mga igsoon. Ang hinungdan ana nganong naatang gipanalipdan ta sa Ginoo kay nailawom ta sa ladong sa iyang gahom. Amen. I thank God nga dunay gahom ang Dios nga atong gialagad ug silong ug landong ilawom niya ng gahom. Diya ta magpasilong mga igsoon. Diya ta magkalipay, diya ta magsalig kay naa din na ang iyang gahom. Mo'y naghatag natog pagsalig nga mo sa muta, pagsalig kaniya. Kami na mga pastor din, kauban na mo sa board mga igsoon. Kadihang namis na nagtrabaho mi sa panggobyerno. Daghang kayong pribilehiyo, bisan ka mo, kabalo mo na trabaho sa panggobyerno. Kung kugihan ka, tanan, daghang mga benepisyo imong madawat, gikan sa mga bonuses, start funds, unsa pa diyan nga mga klaseng mga bonuses, mga allowances nga ihatag sa gobyerno sa tuwa. Pero magbinagdoy ka, na mga deduction kuhaan. Daghang ipangpasa nimo nga mga di ka kapasa itong mga IPCR nimo sa patong ba mga requirements, dili ka okay madawat. Pero kung magbinuutan ka, daghang kag madawat ng pribilehiyo. Ngana pud na moto nga sa dihang nibati na mig kaluya, mibati kog kaluya sa ministry mga igsoon ang akong asawa mo'y nagdasig ug nagligon sa ako. Gignan ko niya nga nganong mo atras man ka. Kini agi jud ko nga nawad-an og pipila ka mga pamilya mga igsoon sa church. Unya inig mawad-an na kag mga miyembro, lahi ang imong pagbati. Una nga akong gibati, dili siguro ko tinawag sa Ginoo. Unya ikaduha, unsa may ako ang problema? Unya wala ko kabalo og unsa rason nga nanghawa sila kay dito man ko ato sa Canada mga igsoon nga time. Igo na lang nagtawag sa kuha nga inganin ang nahitabo mga igsoon, mga sobra na pulo ka pamilya ang naghawa. Nya times 3 na lang na nimo mga igsoon sa ingana biglaan nga paghawa. Nya wala ka didto, wala didto mga igsoon, gusto ko nga ako punta silang hangupon, istoryahan, pugngan mga igsoon, pero wala na. Pringon akong asawa, part agkabilin lang ta nga magtinud-anay sa pagpangalagad sa Dios. Pag binuutan lang ta, kay kung puros man ta trabahante, naka-experience mang tagingana, doon na tayo pinakalabaw nga employer nanto. Nga mo'y nakakita, labaw kay sa atong panudlanan, labaw kay sa atong nahuna-hunaan. Kay sa ministry usahay, inignana ka sa comfort zone. Nga na bang kalipay na pirmi ang naa sa imuha? Tanaw ka sa panudlanan, nanatanan. Abli ka sa imuhang refrigerator, nanay sulod, gatas, gikan sa letter A, nganto sa letter G, igsoon. Unsa pa ng mga tanan dito, vitamins, gikan sa letter A, nganto sa letter G, mga igsoon. Sentrum, no? Nato tanan, mga igsoon, tanan na dito. Yung kalitlag kawala, kahanaw ang tanan. Pringon akong asawa, part, partner may tawag, ingon siya, part. Ayaw lang yun pang, paningkamot lang yun, nga di ta makabuhi og pulong niadtong mga nanghawa. Unsay atong reaksyon sa mga membro nga nanghawa. Kay mao mo ginang normal nato. Inig makabaluta nga masakitan ta, the first ko to reaction gyud mo dipinsa kita, inig masakitan ka. Kana bitawng ikapikapon lang ka, di man ka wala man kay reaksyon nga kuan na. Pero kanang masakitan na ka,
Dali na kang mungita na kag unsay gwapo nga depensa ana unsang numero ang imong idepensa na makadepensa ka mga igsoon. So mo nang normal na siya nga inig masakitan ka. Ang una gid nimong bation usaon nimo pagdepensa. Pero pwede ba nga kita nga mga pastor ug mga alagad sa Dios sa panahon nga sukdon man ang imong integridad ug ang imong reputation unsa hinganlan tanan nimo nga gusto nimong ibalot nga rumanindot ning imo ang hulagway sa imong kaugalingon ug kung kini man tandugon mga igsoon unta mahinumduman nato ang Dios nga dunay labaw pa nga atong Ginoo nato nga maoy labaw nakailan nato ug mo ni man nalipod nato nga bisan siya gibinuangan mga igsoon sa iyang mga kaaway wala gyud siya gibungat mga igsoon bisan pag ingon ang Bible nga bisan daw karnero siyang gidala sa ihawan nga wala gani tingog mga igsoon. So moto ningon ako nga asawa pugong ta. Gabito na nato ang gamita imong pagkabul-anon. Pugong sano pugong. Labi na unta kayo ngingon ay nunta kayo pero pugong. Pagkadungog nako na dito sa chat, gi-chat na mga igsoon sa katong naka-receive nga simbahan, gi-chat na dito sa Pikas nga ang atong district presbyter ba nga mga membro na nasa ako pang-send niya, gi-screenshot po sa katong mga estudyante ra lagi nako, gi-screenshot po sa ako mga igsoon. Pag abot dito, lami nang takayong itubay, lami nang takayong itubag. Pero kanus ama nato ni magamit ang atong pugong. Pugong. Moto nga unsaon man ni. Daghan na ako mga estudyante, sir, nga na sir. Wala lang jud ko mga igsoon. Gipaabot lang namo mga 1 year after namalik pa bitaw anam. Namalik mga igsoon. Yang ako lang nagtinanaway na minister doon na Pastor Henry pagtinanaw na tanawa kung ato patong gipabalo na istorya. Gignan pa nato to mga rebelyoso mamputo pasagdilan to kay di man puto tighatag og tights. Pasagdilan puto kay mao man na sila mga sumusukol man na mga rebelde. Lami na gid kay untang isulti, sure pa, more. Para makarelate man kung ano more. Pugong lang yun. Lami na dyan kaayo mga igsoon. Pero ayaw lang yun permi pangunahi ang Ginoo. Lami magkanig yung gusto tang mubalos mga igsoon. Dugay magud ang Ginoo ba kung kita lang? Dugay. Pastor kung hulaton atong among pulpito mga igsoon nga gilibangan atong nang iskwat sa muluti. Pulpito ba gilibangan? Isug na kayo mga membro, Pastor, gamay lang nimong kuan Pastor, ikaw na lang among gihulat kami og yes, bubuk-bukan gid namo na Pastor. Unya, wala lang ko pugong lang gid mga igsuon kay ako impulsive ko nga tawo ya. Wa ko maanad anang di makapiktos kay kaning gamay ta maniguro ba kita. Oh. Mo na na sa tong instinct nga pagbirahan ta bira lang po diha. Nya karon na pastor na ta mga igsoon tun-an ang pagpugong. Moto nga karon ang nahitabo mga igsoon ingon patong sa kamembro pastor. Sa iyon ra kay na pastor. Kung musugot ka pastor, inuman ra na ako na usar na ka red horse pastor. My God. Ako una-una pastor Henry, ayaw na lagsulti. Kay makasala pa ko nganing tugot ko sa imo nga inom kag red horse. May pag mo inom na lang kag red horse diha ay napalangid sa ako Dili man lang pwede mga igsoon. Mananghid pa man kay respeto lagi sila sa ilang pastor nga. Kung tugutan lang ko pastor, bisag usa lang ka red usara na ka red horse pastor ba? Kainomon pa dai red horse oy. May pasangil lang tong kalaban mga igsoon. Moto nga pray lang ko mga igsoon. Kupugong lang ta Brad, pugong lang ta siya. Pastor, dugay kayo. Kung hulato na itong Ginoo, Pastor, dugay. Tidood man po, di ba? Kaya kitang tao gusto tagdali ba? No? Makadugog, di ba? Makadugog tag istorya, babalos sa enta. Pero mga pastor, please, ayaw mo panundog sa mga membro. Dili hinunta ng mga membro. Narabay mga membro rin, no? Nanaw pag live, no?
Narabay mga membro nga, ano bang bata nga, o dili ba makadungogan ng Ginoo, piktus po dayon. Pugong. Munang dito sa among Southeastern Mindanao District, naman at mga presbyter din ginawalihan ginako nga. Ayaw mo pag-apply lisensya kung wa pa mo kapasar pagka-membro. Oh. Kaya namin na-aproban mga igsoon, panahon sa basketball lagi nang giaway oy nya gulat ra itong membro nga mangisog ilang pastor pag pangisog sa pastor mga igsoon isog tanan mga igsoon pagkapildi sa choir post mo dayon tong kuan dito tubag putong isa ka sawas pastor nang giaway na sila ang nag-comment katapusan tanawa ra ning mga UPCO lang giunay sa pag-away manig okay lang datog mga membro ra to sila ba kay yung mga pastor naman. So ako silang gignan, pasarasa na ninyong inyong pagka-membro, usa mo kay kung membro lang nga di siguro ka pugong, arang, pero kung pastor nga di ka pugong, daghan mga igsuon, kan mo ng pugong. Tunan na to na, kaya tinuod nga kaisog, dili ng diha dayon mga igsuon. Oh. Unya, nagpasalamat ko nga, kuyog na ko akong board mga igsuon, kay ikumpleto mi sa Ginoo na si Pastor Joe, siya atong magwawali ugma. Paminaw gid mo inigsugod ni agsulti. Kay dili mo katuhog inig adto na mo sa ending maminaw sa iyaha. Suguran ninyo sa pagpaminaw gikan siyang pagtindog dinhi antud mahuman ninyo mga igsoon. Kay siya ang among giila mga igsoon nga usa ka sakop sa board nga pinakabuutan, mas buutan pa ni sa district presbyter nila. Mo nang naami pastor ditong bugoy-bugoy Pastor Undo nga among gingon nga kung mabilin ni Pastor Joe inig rapture bilin ta ng UPC mo among nahimong basihanan ba nga nahagin lang komedya pero nireklamo si Pastor Joe kadugayan ingon siya nga grabe po ninyong gisangon sa kuha nga pressure mo sa taana unya kay napoy bugoy-bugoy nga ang tama ba buloy-buloy ba? Guatsi na lang para dili kayo kuan. Kay pastor ba si gabaan tadto tiguang na raba punto. Pertig yung guatsi ha. Ya mo to na mo puti gibasihan nila kung maluwas ng pastura na luwas na lang UPC. Grabe po kayo basihanan. Wala na diri sa inyo ha, no? Wala mo ana diri nga standard sa amo ara na mga igsoon nga. Inigtan-aw na mo nga pagkini naapa mulinog, tanaw ni Pastor Joe, napas Pastor Joe, murag, wapay rapture. Maya sa Ginoo mga igsoon. So morning ako nagtahod yun ko sa akong mga sakopod kay, kung kita niyo sa picture, at among mga dagkong tao ni, tanawag, napay tulo na mo nga wa kauban. Sekretary na ako daan, Pastor Nick. Hilom-hilom lang na, pero milyonaryo na mga igsoon. Nya salamat sa Ginoo sa mga blessing nga naa siya. Kuan ni siya kanang engineer, chemical engineer. Kung kabalo mo sa gold mining sa Apex mga igsoon, duha silang asawa, mo nilang trabaho dito. Pero gibiyaan nilang ilang trabaho, nag full-time sila sa ministry mga igsoon. So nindot kayo ang blessing nila. Pastor Elmer, maugihapon ni mga igsoon, dako kay ning simbahan, tinutong nga mo pasuboy, nga lamunon lang ni nga kwan. Pero inigpadak-an na po nyo din ha, murag amuan na po lamunon dito. Nagmaya sa Ginoo, sa Pastor Elmer, Pastor Joel Sasing, mga igsoon, di basta-basta, ang mga blessing nga gihatag sa Ginoo. Pastor Alcocer, maadto mog Panabo City, naa siya dito mga igsoon. Ako po ning sibilingan ni silang Pastor Dangkulos. Sa patong presbyter na to, Pastor Joe, mga gibless sa Ginoo mga igsoon, Pastor Amper sa Duhali. Daghan mig mga pastor nga gipanalanginan po sa Ginoo mga igsoon. Pero ako silang gimapahinumduman. Og salamat na lang nga mitahod po sila aning gamayng tao mga igsoon. Ay lahang district presbyter. Kay kung pakusganay lang sa lawas, kaya kay kung lang irukon. Pero salamat sa Diyos, magpabili ng inyong pagkamapaobsanon, ilawom sa landong, sa gahom sa Ginoo. Panalanginan sa Diyos sila mga igsoon. Palakpakan nanto ang atong mga kauba, mga leaders. Ako ni gi-share sa inyo aron masabtan nato pag-ayo nga dili ta parihas sa ato ang mga igsoong
linyada o dili ta parehas sa level mga igsuon sa ato ang ministry. Managlahi kita apan dunalay usa ka Dios nga naghatag nato og landong sa iyang gahom. Yan panalangina na ta sa Ginoo, dapat dili ta malimot. Ang pastor o ang alagad sa Dios, nag-lecture ko dito mga igsoon about family-oriented. Nga dapat ang usa ka pastor doon na kay pagbati sa imong pamilya. Kung doon na may una nimong ginaampog, una nimong ginatagaan og maayong pagtagad ang atong panimalay. Managlahi ta og dagan sa pamilya mga igsoon. Inig managko ng atong mga anak. Dili na ta makapugong anak sa ilaha, di na ta makabuot. No, di na ta makahatag og unsa pa nga pagdisiplina sama sa atong gidisiplina sa gagmay pa sila. Pero ang pinakanindot lang unta dili mawala sa atong kasing-kasing as pastor kanang pagmahal nato sa atong panimalay mga igsoon. No, ang pamilya una sa tanan. Atong kita nga mga pastor at timanon pud nato atong asawa. Sa naalay asawa, minsan daming mga appreciation sa church para kay pastor. Pero ang atong asawa gahilom-hilom na lang mga igsoon. Wala na to mabanti nga sa tago mga igsoon ang atong asawa na sila'y sulod nga pagbanti mga igsoon nga nagkinahanglan untag makatabang o makasupport nila. Kung doon na may pinaka-supporter nila una sa tanan sa church, kita nga bana mga igsoon. Yan nagbatagaan na nato ni sila og pagtagad mga igsoon ng atong mga anak. No? Ayaw i-underestimate o ayaw o himuang dili maayo o i-assume tanan ninyo nga inyong asawa kabalo na. Sa mingo man ta nga, pastor swipe ko ka, ikasawa ko ka sa pastor, dapat tingani no. Isulti. Kay wa pa gyud naundang ang prinsipyo sa communication. Pag mawala ng communication, bisag kung saon nimo dahom-dahom din mawala ang tanan. Mo nang ayaw dahuman tanan, ayaw i-assume tanan nga imong asawa kabalo na sa tanan. Mo nang sultian nimo. Oh. Dai ingani akong gusto dai ingani. Nya family oriented kay. Pag dako ang share ug natay share na mga blessing, ayaw kalimot nga tagaan pud nato atong asawa. Nya ayaw kalimot nga i-promote sa mga kaigsuonan. Ug ipakita sa ilaha nga mahal nato ang atong asawa. Unya, tagaan na to privacy ang atong panimalay. Okay lang sa mga successful na ug nindot na kaayo nga mga kasimbahanan. Ang kumpleto na. Pero sa muan nami mga lugar nga ginaseminar o ginatudloan na mo mga igsuon kay kanang ang ubang bana makalimot sila kay pangalagad lang, wali lang ila, lukso-lukso lang, singgit-singgit mga igsuon. Unya, pasuluton, disinti na kay sila, nya ilang asawa in town. Ang butama ba pulong gamiton nga murag yayara nila. Murag katabang nila kay tan-awon mga igsuon pormado kay sila. So kung hilig tag papurma, hilig tag pamalit og nindot nga mga biste pastor, apila pod ang imuhang asawa. Bahalag di mo magtupong sa presyo basta ang butang kong ipasabot. Kung gusto tang mamalit og bag-o, palitan po na to bag-o ang atong asawa. Unya, kamo pong mga asawa sa pastor, pugong. Kay daghan, kay samuang nadunggan, no? Naining sumbong sa board nga, asawa, problema sa iyahang bana. Yan apoyas na mag-ana na. Yan naginingingon nga, nangutana nga, kana siya, pwede na gidunta na, siya mo gidunta mong, presbyter ba, pero, kung saon man nga inig mo daog pud na duha na may presbyter o kay presbyter man pud ang asawa. So dili ing ana, no? So uban sa blessing sa Dios, ilawom sa landong sa gahom sa Ginoo, magpabilin ta nga mailhan nato unsa itong role sa pamilya sulod sa iglesia mga igsoon. No, unya inig managko na lang atong mga blessing sa Ginoo. Normal na mga pastor nga magbaton po tag delikadesa po sa blessing nga gikan sa mga miyembro sa atong mga kanero. Kay usahay inig maupay pag-ihap sa share, bakita nimo buylo-buylo na ta sa mall, buylo-buylo na ta dito pagso pagkahuman. Ang buot na kong ipasabot ba nga kanang
himuon nato ang gingon sa Bible pod nga dunay blessing sa Dios sa matag usa nato. Although gihatag na sa Ginoo sa tuwa ng kanang tithes ug kanang na-receive na wala na sila ilabot mga igsoon. Pero ayaw pod og kalimot nga i-recognize pod nimo ang mga tao nga naghatag ni ana mga igsoon. No, i-share ninyo, isulti ninyo, pasalamatan ninyo mga igsoon. Kay daghay nag-away, no, mga igsoon, mahitungod anang mga butanga. Padunta masabtan sa bana ug asawa, unsa ang kanindot pag naa na sulod sa iglesia, nya labaw nato nga mo'y nakita permi diri sa entablado mga igsoon. Ani makitaan magtindog mo didto mga igsoon, nya bana tanaway mo nga asawa. No? Kay kaming mga bana wa jud mi laing tuuhan. Dili man may under sa asawa, pero di lang may gusto gubot ba? Di lang may gusto samok. Nga nga, kamuragi makasulti pang, kanang imuhang sanina pang ba? Kami rin mutuo, mas mutuo mi dayon sa inyo ha ba? Pang, tanawa po na inyong mga bana magtindog din eh. Kinumdum ko sa una, Pastor Henry, nagwalik ko din eh, Pastor Manguba. Ang ako nga asawa ba, sige na daig sinyas ba nga, abi na ko kung sa itong sinyas na nga. Ang kato day nga kung nakita day akong brief mga igsuon nga nagwali ko. Perte namang pangatawa sa mga kaigsuunan, mga igsuon. Abi po nang nalipay sila sa kung wali ba. Sige po kung buylo-buylo, ganana. Nag-insert man ko. Agoy, naabot naman hapit diri mga igsuon. Unya ako kabantay nga akong asawa. Nagsige na dito sinyas, Pastor Boy. Unya wala, malagitan ng tanaw sa atong asawa. Boiler balap. Dako kayo katabang. Muwali po no paso tanaw po ninyo ang asawa kasi nangyamid na inyong asawa diha sa. Mana na yung asawa. Mana na asawa. Sige mo panghambog, kailangan lang kusgan ta. Isog ta. Yun, ingon na yung ang asawa, istorya raman mong isog. Dili ta manalaw. Why kurugay? Istorya naman mo ng kurog namang taong ka. Balik man tadas kurog. Pero balik ko na ko, pagkanindot mga igsoon unya, dapat masabtan usab nato ang pamilya nato. Unya, i-avoid na nato lang kanang kadalihok sulti ba? Wala naman hinuna diri, tura na sa mua nga. Ay pag-ana, kay anak na pagkagpastor, mura ba gigapos nato sila sa mga pulong unsa ng pagkanak sa pastor nga murag wala sila kagawasan nga mo enjoy sama sa miyembro. Ug ako tamong suginlan dili lang na kung kita makadungog na silag sulti sa tuwa, nakadungog po na silag istorya sa mga miyembro. Pag-ana nakrabagag pastor ingana. Sulain ang ilang impresyon mga igsoon ingon nga anak ya pastor. Wa man na sila kasabot ana. Kay wa baya na sila na apil og tawag mga igsoon. Kita ang gitawag sa Ginoo. Sumuto nga dapat masultihan sila pag-ayo sa tamang plano sa pagkinabuhi ingon nga mga anak sa pastor o mga alagad sa Ginoo mga igsoon. Ako lang ning gilakbitan mga igsoon. Uy, niabot naman ko alas 9. Okay ra mo extend ko mga igsoon. Kay maulaw ko nga tagaan ko ninyo dakong offering unya mora toy akong inalihan 30 minutos. Konsensya man pud ta ani mga igsoon nga. So inig maabot na sa punto mga igsoon unya mingon ko nga asawa dako kayo mog power. Sulti po ninyong bana pang. Animaho naman na imong ba pang nga nang mamandong rabat ang hunghong taw niya uta kabalo nga ning hilak na tong nangluhod dito kay sa kabahon na dito sa tong asawa mo lang mo ay musulti pang. Unsay tamang dating, unsay kanabang purma po mga igsoon. Wala ko manaway anang mga wala ning sabay sa uso nga mga pastor nga nagpabiling sila sa Old Testament time. Wala tayo dili na maya kung buti pasabot. Nami pastor dito nga mao gitig correction sa amoa ba namatay naman hinuon to. Purya kalag na lang mga igsoon. Mao gitoy mo tanan. Unsa naman ang imuhang concert nga mura man kagadaster anang imuhang barong mo toy kuan designer na mo ba nga unsa man nang ayo pagkuan na kay putot man ka ayo pagsuot pud na perting lawlawa nga moabot pud ang kinamo koy barong sa una kini laging batasan natong kasubra kada ginutan ba og di ta gustong maalkansi ni magpatahi ta gusto gyud natong hutdo na lang tong tanang tila nga atong napalit kay sayang man pud.
Pagkapalitag pantalon, hutdo na lang pututan na natong. Maragwa na'y kalainan, babaeng lalaki, mura na tagasayal, anito, ano ka. Pero na'y asawa nga kabalong mo correction, anak pang. Mas ngayon siguro ka pang, mas mubata siguro ka kung kanang imong pag-insert. Tanawar ko si Pastor Henry mag-insert. Nabay mga makitaan ba nga hulagway, asawa rin makasulti anak. Kaya kung lain pod o kung mga LM na mo o mga young people mingon, Pastor, mas ngayon siguro kay nga na imong kuan, Pastor. So naay asawa. Tanang asawa mingong praise the Lord. Gamay ra. Mga bana, tagay po ng allowance ninyong asawa. Ang tanang nanay allowance, mingog, Amen. O gamay ra, mag-iapon, Pastor. O may allowance. Tagay allowance. Oh. Ako, i-remit man akong income na ko mga igsoon. Kung makakuyog, Sister Donna sa among panaw, inigtunol sa blessing, Pastor, ditso ginakang Sister Donna, hindi na ko dawat po na. Pero inigdi siya kakuyog, ditso po na dress ako. Munang wala ko siya gipakuyog. Kay kabalo ko nga, dugay-dugay ng among kuyog. Kaya dako-dako, ang murag naka-online, rabad ay tanong. Sakpan gyapon ta ani sa atong style mga igsoon. So salamat sa Dios nga kitang mga pastor nantay pamilya. Ibutang gina sa atong pangunahuna mga igsoon. Unya masabtan usab nato ang atong kaubanan nga mga pastor nga dili ta parihas sa pag-upbringing nato sa atong pamilya. No mo na nga kung dunay kung ang pagkasabot lamang nato sa matag usa mga igsoon, kung dunay kay makitaan nga dili maayo sa imong kauban nga pastor mga igsoon, kung imo na siya gimahal, kung kaila amigo nimo na siya, sultii siya sa anindot nga butang nga kaya niyang buhaton tungod kay kauban nato siya sa atong buluhaton mga igsoon. Moro sab gihapon ang atong nakitan sa atong mga leader. Kadaghan natong pwede nga isaway sa atong mga leader mga igsoon. Mga young ministers, doon tamang panahon na gamiton mo sa Diyos. Na-temptation ba ka na ganing gusto ka nga muwali? Nya, daghan nagwali nga ibutang sa Ginoo sa imo. Ang problema lang, why nang imbitar nimo? Wala problema ba nga, kana grabe nang puay, puasa hatag nimo sa Ginoo. Wag gyud nimbitar nimo mga igsoon. Ayaw pang-schedule nga ikaw lang. O ang unang iampo nimo dili nga kanu sa kay schedulean, iampo nimo nga magkaroon kag daghang amigo. Kay pag marami kang kaibigan, sure gyud na nga maraming invitation. Kaibigan lang, inamiguhay lang ta. Kalabanon, wagi kalaban ni Digong ug ni namong gobernador ang atong presidente. Wa oy. Tali ra kayong nasuspenso mga igsoon. Perting luoya. But na kung ipasabot, natay tagsa ka panahon, nag-bless sa Ginoo sa ato ang mga igsoon. Unya, mga young ministers, daghan na kayrong hawd ug maayo na nga muwali mga igsoon. Ingon si Pastor Alcantara sa mua sa among during sa among Bible School time sa promotion na mo. Siya kamo mga estudyante sa Bible School promotion man to, kaya di man mi maka-graduate kung walay mga promotion outreach na mo mga igsoon. Ingon siya, kanang inyong pagwali, nindot na kay na, pero ipaduol-duol ninyo gamay diri. Sultihan gianaan ni. Kanang inyong pagwali, ipaubos-ubos gamay diri. But ipasabot nga naa sa atong kasing-kasing. Dili lang kay palasinggit na lang tanga singgit mga igsoon. Kaya itong nahibaw ang puso na basta makasinggit na, makalukso na, wali na siya mga igsoon. Pero gingnan ako akong anak mga igsoon. Akong angkunon nga di pa jud kabalo muwali ang ako anak pero ginapawali nako. Pero ko ayaw panganduya pirmi nga naa ka pirmi makita Andre sa pulpito. Pasalipod ta sa landong sa labaw magagagahon. Sa mga tinago nga dapit dito ka ginabait mga igsoon. Mahimo mang lami na kayong paminaw, lami na kayo nga makitaan ka nga naa ka sa pulpito mga igsoon. Pero nagkinahanglan usahay nga pasudlon ta sa mga mamingaw nga dapit, pasudlon ta sa mga mangihop nga dapit sa atong ministry. Kay inig-abot sa tamang panahon, kita ibayaw ta sa Dios og dili mapugana ang pagbayaw sa Ginoo sa imuha tungod kay dala nimo ang iyang pangalan. Amen. Nganong usahay man nagkaaway? Kaysa una nag-away si David ug ang iyang mga igsoon .
basahon ng Bible, ingon lang si David nga. Og si David, gisugo sa iyang amahan, ngadto sa field, patud og balon dito sa panggubatan. Unya iyang mga igsulo, ang iyang mga magulang, tuwa dito nag-una naman, mga close-in pagyud, mga bodyguard pagyud sa hari. Karon nag-abot sila dito, unya si David kay mao may nangisog, mao'y gibutangan sa tanan, kaisog na dito sa iya. Kay dunan lagi siya kasinatian mga igsuon, pero sa sulti sa iyang magulang, ops, David, relax lang ka diha. Ayaw pag hinambog doy. Usahay, mamisinterpret na to atong mga young ministers. Kita po nga nag-una mga igsoon, please, ayaw ipanghambog ning atong agi nato sa ministry mga igsoon. Nganong nakaingon ko ni Ana, tugod kay dili jud ta pwede nga manghambog. Kay ang igsuon ta, una on the first place, magsuon ta tubangan sa Ginoo. And the same order nga atong nadawatan, kung si David yung ng Bible and David the youngest, and their eldest brother, gimension mga igsoon dito, nga ang ilang tulo ka magulang niya, mo'y nag-una dito, mga general, dagko ug ranggo dito sa palasyo sa hari. Apan si David mga igsoon, mao gihapon, pero layo ra kay siya sa porma. Pero ang nakanindot lang niya itong higayuna mga igsoon, kay dunalay usa nga nagpadala kanila dito sa field mga igsoon. Usa ra ka amahan ang naghatag nilag marching order nga moadto dito. Piding nag-una ang mga magulang, kay magulang man, apan ayaw ninyo awayi ang maong time kung nanata sa field mag-abot mga igsoon. Naata ilalom sa landong, sa order, sa usa lamang kamahan nga mao ang atong labawong magagagahom. Malipay ta mga igsoon, magpabilin ta, mapainomsanon at tubangan sa labawong magagagahom. And the Bible mention, he that dwelleth in the secret place of the Most High shall abide under the shadow of the Almighty. Kung sa shooting range pa na mga igsoon, una ka mo apil sa live nga firing. Si tawagan na pa sa rondo, dry firing. Pitik sakap, tanaw nimo, wala, way bala. Pero ingon ang katong nag-guide sa imo, sige pastor, tablita na. Wa may bala, pero it is dry firing. Maanad ang imong kamot. Wala ka, aron dili kulbaan, aron makabalo kang asa ni butang imong kamot mga igsoasa. Galus aka mo kablit, tudluan ka dito pag-ayo. Ya pakabliton jud ka mga igsoon. Sa boxing, doon na po'y shadow fight. Wa kay kalaban, pero mura kag naay kalaban. Gituyo na mga igsoon, dili masayang ang atong pag-practice. Dili masayang ang atong pagtuon sa pagwali. Dili masayang ang mga mensaheng gibutang sa Ginoo kanato. Kay moabot ang panahon, pagawson ta sa Ginoo mga igsoon, sa mga secret place of the Most High. Ug iyan natang ipailalom sa iyang gahom. Kay butang na niya sa usa ka tablado dito sa arena mga igsoon. Aron pagagamiton ta sa atong labaw magagagahom. Gusayaw tamaya ang mga silence nga mga panahon, mga dapit nga daw mamingaw, wala tay kaila, wala tay kaliwat nga sikat, wala tay mga apelyido nga naguna nato, nga mga bantog mga igsoon. Apan suginlan ko kamo, we have the same Father, o kana nga amahan, maunay tag-iya sa gahom, nga magpasilong ta sa iyang landong, sa iyang gahom. Pasilong ta sa landom sa Ginoo. We all go through times with us it feels like we are not making progress. Tanaw na to, Lord, brag mingaw naman gyud kaayo din ni Ginoo, taod-taod naman ko diri, dugay-dugay naman ko Ginoo, maora man gihapon. We are praying but our prayer are not being answered. We're in our best but not getting good break. It seems God went on a vacation, and if He is there, kung naa may Diyos murag atong pagbati, layo ta kaayo sa Ginoo mga igsoon. But listen, the silence is not the sign that God is not working. Amen. Kanang walay maimbitar na to, na natay mga maayong ideya, mga igsoon niya, inig-present na to sa board, dili tuuhan.
Ayaw lang ka-discourage. Basig mo na yung mga silent moment nga gipaagi lang ka sa Ginoo din ha. Ang dilibot ipasabot nga wala ka gidihugan o wala ka gitabangan sa Ginoo. Pagsulod na ako sa executive board, the youngest member of the executive board, pero karon ana si Pastor Boy, the youngest member of the executive board, mga igsoon. Buhat ko ako ang resolution. Inig mag-basketball ta, dapat mag-short na lang ta kay lain kay tanaw na mag-jogging pants tagwan. Gwapo kay akong hanay sa ako ang English, hanay sa akong resolution mga igsoon. Gipiktosan ra kog usa ka veterano nga kwan. Kana maayo man na Pastor Marimon pero usbon sa nimo nang ato ang bylaws diha og kwan. Ingon siya dugay na ko diri, tigulang na ko diri sa executive board, ikaw ra may nagbuhat anang mura kog na insultog na kuan mga igsoon kay akong pagbati pinili pud baya ako sa amo ang ECMD. Sunod daghan na pug ko mga igsoon, daghang mga gipangkuan ako ba nga mga wa gyud napilian oy. Lami na unta kayong ingon nga usa man day ni diri oy pahawday-hawday man day ni diri mo in English ug di ka kabalo mo in English. Pero tuguti lang ang mga hilom ug mga mamingaw nga bahin sa kinabuhi. Kay dinhi man gud ta mapaul permi. Kay lami baya kayo itong makit-an ta permi ba? Kalami anang naa din ta sa entablado. Kalami anang makit-an dayong kapirmi nga sikat na ka sa limelight permi mga igsoon. Apan tuguti ingon ang Bible nga sa di pa ka kung gusto kang magpasilong sa landong sa gahom sa Ginoo, kinahanglang dunay mga secret place nga imong mataguan nga diin ka mapasilong dito pag-ayo kay dunay panahon, dunay timeline ang Dios nga gigahin alang kanato mga igsoon. The silence is not the sign that God is not working. He might not be changing the circumstances, but He is changing us. May munta mga buragwaman, Ginoo'y nausab, tanaw na ko ginusigi kong ampo nila, Lord. Unta mabago na lang among leader, mabago na lang Ginoo lang amo ang presbyter, mabago na lang mga palibot na ko diya Ginoo. Murag tanaw na to amang gitubag atong pagampo. Pero wag kabantay nga sa mga mamingaw o wala gitubag nga mga pagampo nga gusto natong usbon ang nagpalibot nato. Kita di ay ang unang giusab hinay-hinay sa Ginoo mga igsoon. Ang kinahanglan nato nga pahamtungon lamang tatubangan sa Dios mga igsoon. Ang kay tagreklamo, normal gina siya kay tao man ta react. So namong gitay mga reaction. Makita tag dili mao, pero please pailalom lang sa atas sa shadow sa gahom sa Ginoo. Kanang imong gikalagutan din ha. Matay ra na. Bitaw. Unya sa simbahan bitaw, pasod sa simbahan, nay mga membro nga magdangsugog daig na uban tinanaw pa kusog tan-aw na ba palukso-lukso diha unya barabag kabayad sa utang wa pa jud kabayad. Nga daot ba? Unya singit diha pakuan dag istorya diha daghan daghan ba bersiko pa wali-wali diha daghan kay mga member nga na-encounter na mo ingana. Unya abin nimo katong gidaot katong kuan Pastor Boy, nagsigig lukso-lukso, lamay kayong kalipay ba? Hallelujah! Praise the Lord! Simple lipaya mga igsoon. Pero ikaw, bugat kay mong pagbati, katong imuhang gikayob sa pertingisi-ngisi. Nya kita nagsigitag balon atong kahiubos mga igsoon. Kita'y namatay og una. Nahilo ta. So dapat unta, katong atong ikalagutan, may mamatay og una. Pero nagsige man tagkalagot, wala na kaabot. Naunahan ninuna to sila. So mas maayo na lang, pasagdan lang, amiguho na lang na to na sila. Nalisod ba ya? Nabuhaton. Lisod oy. Kanang mga amigo kagwa ka kauyon. Pag plastikan lang ni pastor. Ah, sige, plastik. Lutaw-lutaw kay mga plastik mulutaw ra man na kadugayan. Pero ambot na ko ipasabot mga igsoon. Parehas ratag Ginoo, parehas ratag sugo, usara naghatag na tog marching order. Dapat masabta na to ni og di ta mabalaka mga igsoon. God uses the season of silence to get us prepared. Iandam ra di ay ta sa Ginoo.
nga akong mga presbyter, mga bagong presbyter. Tanggal ko sa una kay wa ko ka-report og 6 months. Kaya nga akong gi-report, ang i-report tayo namo mga igsoon, gibayad man namo sa kaso sa among simbahan sa Kapalong. Aron nga di lang gito ma-squat niya, perti man yung pobriha. Nagwali kog simbahan mga igsoon niya. Dito ko malipay bitang makawali tagdag kong simbahan, pastor. Kaya nga itong una-una, siyempre una, opering man gyud basta dagkong simbahan. So karon ngano man na. Aron inigabot, inigkuan dito. Kadugay ni reklamo na tong akong sigig pangayuan, giingnan jud ko, Jer. Kanang kamunggay nga balik-balikan og kuha og palwa, malaya ginang kamunggaya kadugayan. So nakasabot nako kay dito ra man ko sigbalik-balik mga igsoon. Daghan murag wala kay mahimo sa imong kaugalingon. Murag wala kay amigo, murag wala ka nakit-i sa imong mga opisyalis, mga igsoon. Daghang mga butang nga magdagandagan, magdula-dula sa imong panguna-huna, mga igsoon. Pero timan tarunga lang ang imong espiritu. God uses the season of silence aron nga himuon kang iandam ka sa Ginoo. Karon tubang na ko dito mga igsoon. Tanggal na mga igsoon. Tawag kog Martes sa board. Pagka Domingo, dili na ako'y pastor sa among simbahan sa Kapalong. Kuya, mga board sa pati mga isuga. Ano pang, di ka katingog ba? Istorya dito mga igsoon. Wala ako'y bitterness sa ilaha, pero ang usalang kanindot nga akong nasabtan. Gi-prepare, doon na day preparation ng Diyos. Ligid ang panahon mga igsoon. Mga adlaw gusto ko nga ma-reinstate, atol man to nga nag-eskwela ko college. Unya pag-eskwela nako mga igsoon, naman mi seminar sa Dumaguete. Imoy pagkatanggal nako sa Kapalong nga dili na ako pastor kay pag abot dito gibasahan og baylos, pagbasa na among gimabasa sa baylos nga unom ka bulan nga di ka report, tanggalan man jud ka. O gituman lang gyud nila ang baylos mga igsoon. Unya ang baylos kay wala man ay kasing-kasing. Pero kadtong nag-implement unta sa bylaws mo, may naay kasing-kasing unta. Pero wala na lang to, pugong na lang ko, pugong. Hilak na lang ko mga igsoon, hilak uli. Pagkahuman na, may seminar diri sa Dumaguete mga igsoon, nagkataon nga na ako'y classmate, batch nga nag-work din kay Pastor Gabieta. Pagkabalo niya nga na ako diri mga igsoon, akong giingnan nga hapit sa din. Dili na ko gustong mutanaw pa og simbahan, dili pa mo nganing simbahan sa una, pastor. Dili ko gustong mutanaw og simbahan, kay mahinumduman ako nga pastor ko. Gusto na kong taguon ang akong kaugalingon mga igsoon. O gusto na kong ilingkawas, kung mulingkawas man ko, gusto kong mulingkawas pagka-pastor, wala na ipagbanti. Pero ingon to si Pastor Gerson ni Margas ako, siya to, hapit sa dirito, kay mag-istorya sa tato. Laktod nga istorya, iya kong nag-istorya mi mga igsoon, gisundo ko niya diya sa pantalan, pagkahuman, hapit, gipatambagan ko niya kang Pastor Gabieta mga igsoon. Hindi may kailan ni Pastor Gabieta, kaila ko sa iya, tungod kay sa presbyter, pero wala gyoy pangalan nga nailaon sa mga igsoon. Motong gistoryahan ko niya, ang sulti ni Pastor Gabieta sa akwa, Jer, ang panahon lang ang moayo, ana. Ang panahon lang ang moayo. Ang gusto nako ngita kog kakampi. Kay inig masakitan ka ang unang mubutang sa tong pangunahon na kinsay kakampi nako. Nga ang buti pa sabot nga inig masipyat ka, inig mamali ka, mangita kag mga tao, mga igsoon, nga mulaban nimo, musimpatiyan nimo, kay feeling victim ka. Yan naman ang pagbati, gud nga tinuod mga igsoon. Pero ang sulti, wala si Pastor Mingon, ay ingana po di ay ka, Jer. Ako po, ingana po ko sa una, Jer. Ngunta tayo akong gustong paminahon, mga igsoon. Pero dili man mga igsoon, tugutan nga milabay ang panahon. Ang kita kong simpatiya, mo bitaw ng kasagaran, inig kita disiplinahon, inig natay mga on. Mag-post din sa Facebook kay mga ibang simpatiya, mga igsoon sa
Iyaha dito ba ngayon na siya, pero kung mag-ampo ta sa Ginoo, nga sa panahon nga moagi ta nining mamingaw kagapanahonan, unta dunay tamang tao nga maduulan nato mga igsoon, aron suginlan ta sa pamaagi sa Dios, aron magpabiling maayo ang atong kinabuhi, nga dili ta mawala sa landong, sa gahom sa labawng magagagahom, kay inig na ta sa iyang landong, pag-abot sa tamang panahon, inigbukad na unya sa pako, sa gahom sa labawng magagagahom, kauban ka sa paglupad sa taas nga bahin nga diin ka dito pagkadalon sa atong labawng magagagahom. Karon mga igsoon, hapit ako mahuman, nag-abot mga igsoon, niabot ang time nga ako na district presbyter. Upat ka section kung wala ko masayop sa among paglain o 5 mga igsoon. O upat ni adtong nagpirma nga ako matanggal mga igsoon tungod kay wa ko ka-report og unom ka bulan. Naa didto ang naglingkod si Pastor Marimona na atong upat didto plus 2 nga bag-o. Panahon na nga manimalos ko. Panahon na nga dili na ko hatagan og budget ang ilahang section. Panahon na ni nga mobalos. Pero salamat sa Dios, gi-prepare tandaan sa Ginoo sa mga panahon. Kay doon na di ay plano ang Diyos alang kanato. Ug dito na ako naibawan nga doon na mga pastor sa katuig nga walay report. Wala man day natanggal. Pwede man dayang dili tanggalon. Na may waka report, 8 na kabulan. Pwede man di ay nga naay presbyter nga mudupa. Pastor Sasing na ni pastor niya mga igsoon nga siya nagoy ning report. Ang presbyter na pastor mo report aron di lang gyud matanggal. Sabi kabuutan ni Pastor Sasing. No, siguro ning wa mapildi mga igsoon. Reportan man to niya iyang mga tigbuto sa iya ha. Kadtong mga wa mo boto, pasensya mo. Pero joke ra na. Bisan pag dili mo boto sa iya ha, gina-reportan niya. Ambot na kung ipasabot mga igsoon. Kung naa ka sa landong sa gahom sa Ginoo, dili ka manghambog sa imong kaugalingon. Kaya ang grasya ug ang kaluoy sa Dios mo'y nagbutang, mo'y nagdala nimo diha mga igsoon. Kay ingon ang Bible, nakabalo, kay ikaw mismo may nakabalo sa imong kaugalingon kung unsang imong kahimtang. Pwede tang masakitan, o pwede ta nilang pasakitan, pwede ta nilang isyuhan, pwede ta nila butang-butangan. Apan doon ako'y labaw nga Diyos, nga mao'y nakaila sa tinuod na kahimtang. Magpasilong lang ta sa landong sa iyang gahom. Ingon si Job, but he knows, kung ako lang nasayran kung asa siya. Pangitaon gyud nako siya, aron didto nako isumbong ang tanan nga kahigwaos nga nasa iyang kaugalingon. Iya lang pagasuginlan ang Dios lamang, kay mao'y nakabalo sa iyang kaugalingon. Micah 7:8, rejoice not against me, O mine enemies. When I fall, I shall arise. When I sit in darkness, the Lord shall light me light unto me. Psalms 37, the steps of a good man are ordered by the Lord, and He delighteth me in all His way. Kung naata sa church, atong gibasa ganyan sa 2 Chronicles 7:14, nagdala ta sa pangalan sa atong Ginoo. Unang anong nagpasilong ta nining mga organization kay kitang nagwali sa pangalan ni Jesus. Unya gawas nga nagwali ta sa ngalan ni Jesus, atong gidala-dala kining maong pangalan ni Ginoong Jesus mga igsoon. Mubalik ko ngadto sa atong text nga atong gibasa kaganiha. If my people which are called by my name shall humble themselves under the shadow of the Almighty. Unta makit-an ta sa Ginoo nga nagpasilong ta didto. Kay ang mga tao nga ginganlan sa iyang pangalan, nagpasilong sa maong gahom mga igsoon. Ingon ang Bible, now mine eyes shall be open. Inig-inig na kailawom sa maong landong sa gahom sa Dios,
Ingon ang Bible, mao ni ang situation sa diyang gihalad na mga igsoon ni Solomon. Usa ka gabi niya na, dunay pananahon, dunay damgo, nakigistorya ang Diyos kaniya. Ug nakigsaad kaniya nga nagingon, ang akong mga mata shall be open. Niini nga mao nga dapit. Kung asa ka nga dapit gipahiluna, ako kang suginlan, ang mga mata sa Diyos nagatanaw kanimo mga igsoon. Ingon siya, and mine ears attend unto the prayer that is made in this place. Una eyes, sunod ingon na po siya, and mine ears attend unto the prayer that is made in this place. For now have I chosen and sanctified this house, that my name may be there forever. And mine eyes and mine heart shall be there perpetually. Kung inyo ning nabantayan ang sequence ni ini, kung naata sa landong sa gahom sa Ginoo, naa ang mga mata sa Dios, nagalantaw kanato mga igsoon. Siya nakabalo sa motibo sa atong kasing-kasing. Siyang nakabalo sa kahimtang sa atong panimalay. Ug labaw sa tanan iyang nakita ang atong mga panginahanglanon. Unya, iyang nadungog. Ingon siya kang gipukaw si Solomon. Solomon, ugma ihalad na nimo ning maong templo. Pero pwede ba nga nining kagabhion imong paminahon ka nako, ug ako mabinaw ka sa ako, ug ako kang suginlan. Mine eyes shall be open, and mine ears attend unto the prayer that is made in this place. Naatay tagsa-tagsa kakaugalingong dapit. Natay tagsa-tagsa kakaugalingon nga ministry. Kung kininailawom sa landong, sa gahom, sa makagagahom, ingon ang Bible, ang iyang mata, o iyang igdulungog, wala na wala, ug labaw sa tanan, ingon siya, mine heart shall be there perpetually. Dili lang di ay sa mga mata sa Dios ug igdulungog sa Ginoo, apan ang iyang kasing-kasing mga igsoon na auban kanato kay naatailam sa landong sa iyang gahom mga igsoon. Manang panalipdan kita sa Ginoo. Kadaghan namin nakaagi mga igsoon na si Pastor Albert. Nagagimi mga igsoon na mga dili basta-basta nga panahon naabot mi sa simbahan. Nag-abot dito ang NPA mga igsoon. Katong dili pa si Digong ang presidente. Si Pastor Albert nag-preach mga igsoon. Siya akong unang gipawali sa first night. Pero mga sundalo, mga rebelde nagpalibot na mga igsoon. Kay gamay lang nga sipyat sa wali ni Pastor Albert. Pwedeng pabuton o patyon mi ni atong higayuna mga igsoon. Pero salamat sa Diyos, we are under the shadow of the Almighty. Wala makabalo si Pastor Albert ato nga mahimo siyang youth president. Wala pa siya kabalo niya ato mga igsoon, kuyog-kuyog lang siya sa alagad sa Dios. Baktas mi mga igsoon, pero tan-awon sa gihimo sa gahom sa Ginoo. Ilang gipangbutang, ilang mga armas mga igsoon na minaw sa pagwali sa alagad sa Dios. Nya pagkagabi adto pastor, gipatawag mi sa mga rebelde. Abi nyo sige buhat sa mga gipang massage Manila, oy gipang masahian mi mga igsoon. Tan-awa ra gud ning gahom sa Ginoo. Ningong patong mga membro pastor, maginay-hinay mo pastor, kay kini naitnay naay gibutang dinhi nga kadtong mubuto sa tawagan ng landmine, pastor. Kani nga linya sa PC ayaw niya gi. Kani nga color ay niya gi, pastor. Kaya nga ni, tagba, tikang mga igsuna, kuyawan pud mi. Pero pag abot sa panahon, when you are in the shadow of the Almighty, pag panalaginan ta sa Diyos, kay duol ta sa kasing-kasing, sa labawng makagagahom. Mauning mga kaigsuunan, kini nga conference gidisenyo ni sa Dios alang kananto nga pailalom ta sa landong sa iyang gahom. One time kami ni Sir Donna giinbitar mi sa usa ka pastor, pasudlon mi mga igsoon ang problema. Kay first time namong sudlon ang maong bukid sa babaw ni adto campus sa mga Muslim mga igsoon nga ilahang training ground mga igsoon sa mga MILF o mga Moro Liberation Front. Pagkaron kinahanglan mi nga mosulod, nagdala ko sa akong sakyanan mga igsoon. Naay sundo naghulat namo nakamotor. Ingon tong pastor nga tuwa didto, pastor, naay magsugat sa inyo ha. Moto nag-abot mi to sa highway, gidala mi sa bukid.
Wa man ko kabalo nga dunay checkpoint dito mga igsoon. Nga kadtong checkpoint dito nga nakataas ang boom, inigsulod ini mo, muperma ka dito, mulagbok ka dito sa mga rebuilding nga mga Muslim mga igsoon. So ang nahitabo kami mga igsoon kay gisundo ra man kuning sunod ra pug atong nagsundo namo. Pag-agi sa checkpoint mga igsoon kay nagpakusog man pud tong nagsundo namo, buylo man siya sa iyang motor, buylo pud ko sa akong sakyanan mga igsoon, abog-abog lagi kusog kay padagan. Nangasuko tong gwardiya nga tuwa dito, nagrinadyuhay na day sila, gisundan day mi mga igsoon. Ug may nalanggani ang sulti niadtong maong pastor mga igsoon ug katong sulti sa nagsunod namo kay igo lang gid mi nakaabot sa simbahan mga igsoon, nakasaka bi sa parsonage kadtong nagukod namo mga igsoon, mao puy pag-abot didto. Nagsulti na sila sa ilang mga inistoryahan nga wala ko nakasabot. Ang pastor dito mo'y nakasabot sa ilang inistoryahan mga igsoon. Nagsigi na day sila site sa amua kay paluparan mi nila mga igsoon og Lancer kay aron dumbulo na nga mong sakyanan. Ya kadtong abog lang mo'y nagsalipod mga igsoon kay kusog ang pud among dagan, kusog pud ang nagsunod nga mga abog mga igsoon. Mutong nagalanganin dili sila makakita sa amua mga igsoon. Ning ingon ko gipasilungan mi sa landong sa gahom sa labawng makagagahom. Pagkabuntag mga igsoon gipatawag mi didto mga igsoon sa ilang commander. Gipadala, giskortan mi dito mga igsoon. Pero salamat ka kung kauban nimo ang gahom sa Dios mga igsoon. Sa pagkabiling panalipdan ka sa labawng magagagahom. Gipagawas sa commander ang iyang Glock mga igsoon nga 45 9mm niya mga igsoon. Gipagawas ang klase-klase. Iyang tanggal tanan mga igsoon. Iya ming gipahambugan sa tanan pero pag taud-taud mingon dayon siya sa Pastor Marimon. Sunod ninyong balik, palanghid mo sa agi, respeto mo sa checkpoint. Hingkalma. Ingon siya, Pastor, dadaning usa ka puse kaning gaan kay ni Pastor, dali ra kay ni simbolo ni. Ako ning ihatag sa imuha. 5 ka ana, Pastor Libay, gitagaan ko. Nga to. Ang kasuko niya, nahunong mga igsoon. It is because nahupa ang iyang kakusog. Kay bisan paglayo, pamipertinan niyang isuga. Pero lahi ang gahom nga nagpanalipod na ito nining atong ministry, mga igsoon. Mauni nga kung nagsalig ta, mga igsoon, o dili lang tawhanong bahay ng atong saligan. Saligan na to ang landong sa gahom, sa labahong magagagahom. Kay mauni ang magpanalangin alang ka na to, o mauni ang maghatag na to blessing, nga i-bless ta sa labahong makagagahom. Ang panalangin sa Diyos, ilawom sa landong sa iyang gahom. Manang bisag unsa na tagi-bless sa Ginoo, mulingi gihapon ta sa Dios. Bisag unsa na ta kalayo mga igsoon. Bisag unsa nang mga naagian nga experience nanto. Pero magpabilin ta nga sama kang David nga dunay kasinatian nga miingon. Bisan pagdaghang budyong ug mga pana nga mopana nimo panahon sa adlaw ug sa kagabhion, dili ni makaabot nimo because you are under the protection of our God. Nakanindot lang, sulti ni David mga igsoon sa iyang, si David daghang kay siya kasaysayan sa iyang buluhaton. Pero kung imong basahon ni mga igsoon, naghulagway ni nato ingon nga mga alagad sa Dios, na kung magpabilin ta sa landong sa iyang gahom, dili lang kay protection ug depensa sa mga kalaban. Daghang blessing nga ilaw niining maong pako mga igsoon. Daghang blessing ilawom sa landong, sa pako, sa labawng magagagaw. Pabilin lang tang mapainobsanon, mailhan lang unta ta sa labawng magagagahom. Nga unta kung kita patubuon na sa Diyos o panalaginan na sa Ginoo, dili ta mo gawas nining maong landong sa gahom sa Ginoo. Kay inig impluensyado ka sa gahom sa Ginoo. Bisan asa ka mahiadto nga lugar, kining tanan nga mga dapit na nimong malandungan gihapon sa iyang gahom mga igsoon. Manang mingon Sir Dona sa mga igsoon, pwede ang pagpalakaw ng among anak na sakit siya mga igsoon dito na dutlan sa dito sa Canada katong COVID. Pero ang among prayer, you are under the protection because you are under the shadow of God's wings. Under the shadow
of the Almighty. Under the shadow of the Almighty, financial karon nga murag nagkalisod, pwede ba nato ng pasilungan karon sa gahom sa Dios? Pamilya nga nagkaguliyang, iglesia nga wala na magkasinabot, na kinahanglan ta nga magbuduol at tubangan sa Dios aron mapasilungan ta sa gahom sa labahong magagagahom, kay mauni ang atong tinuon nga protection sa kinabuhi ug mauni ang pagpanalangin sa Dios, mga igsoon. First time na ako nga nag-birthday ko, mga igsoon nga, murag, anak ko ba, 50 years man na ako, murag nalimtan man ko sa mga miyembro. Anak ko, Lord, murag mingaw mang jud kaayo niya. Nagdahom na ko kay ka 50 anyos good na ko. Na mali ang akong pagdahom. Ang akong pananaw to na sa mga miyembro, ug dili na sa mga tao, mga igsoon. O dili na sa Dios nga naglandong sa gahom sa panalangin. Motong kumingaw man, Lord. Gipatawag mi ni Pastor Amper sa governor, mga igsoon. Na si Pastor Amper to sulod ko sa opisina, tubangan sa mong governor niya na siya, Pastor, birthday day ni mo ron. Giiphan ko, mga igsoon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pastor Amper kay numdum ka to. Nas Pastor Amper sa likod mo nagpanilap siya atong yana sa gobernador na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Napag yun, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Samot pa nila pa. Kinumdum ko ni Pastor Undo, gitagaan ni Pastor Joe, panalangin. Ningon si Pastor Amper. Pilay giatag, Pastor. Mo apil, good lagi. 21, 22, 23, 24, 25. Oh my God. 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32, 33, 34, 35. 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45. 46, 47, 48, 49, 50, Pastor Amper. Ilawom sa landong sa gahom sa Ginoo. Kaya sayang atong pagsalig dito sa mga tao, makalimot man ang mga tao. Apan ang Ginoo, pag nakasalandong sa iyang gahom, ang panalangin, pwede pa hinumduman sa Diyos ang ubang mga tao, aron maimaya ang iyang pangalan na, o ang Diyos nato nga itong gialagad, magpamatuod nga gamhanan siya nga Diyos. Manindog tang tanan. The Bible said, and on that night, niyanang maong gabi, nagigistorya ang Diyos sa kang Solomon, kay iyang ihalad ang maong bagong templo, nga iyang gitukod, mga igsoon. Pila ka gabi gikan karon manguli na ta sa atong tagsatag sa kagasimbahanan sa atong dapit. Panpwede ba nga niining kagabion maminaw sa ta sa tingog sa Diyos, ilawom sa landong sa gahom sa labawong magagagahom. Nga ilawom ni ining maong landong, mga igsoon. Dili lang proteksyon sa balatian. Dili lang proteksyon sa uban nga mga bahin. Pero nining landong, daghan ang mga kabataan nato nga nakahuman sa pag-eskwela. Niining nga landong, daghan ang atong mga natabangan nga mga tao, Pastor Boy. Niini nga landong sa maong gahom, daghan ang nagpasalamat nato, mga igsoon. Nining landong sa maong gahom, mga igsoon, daghan ang namuntar nga mga buluhaton, ilawom sa landong sa maong gahom, mga igsoon. O ilawom sa landong sa maong gahom, morning ni atahang tod karon, mga igsoon. Mo nang pwede ba natong paminahon ng atong buhi nga Diyos? Pwede ba nato siyang paminahon karon? Basin wala na ta, nakadungog nining kagabiyon ug nakasinati sa landong, sa gahom, sa labawong magagagahom. Under the shadow of the Almighty. Under the shadow of the Almighty.
kanindot kung duol ko sa akong district presbyter unta. Kanindot unta kung duol ko sa akong sectional presbyter. Kanindot unta kung napa ko sa syudad, pulos na lang ta kanindot tanan mga igso atong nakita. Panpili bang nga mangandoy tagaron unta na ako sa ilawom, sa landong, sa labaw makagagahom. Kay kining tanan kailang na angkon. It is because they are under the shadow of the Almighty. Wala pa ta nakiti karon. Wala pa ta nabantang karon. Tungod kay naapatailawom sa mamingaw nga mga dalan sa ministry, mga igsoon. Apan pwede ba nining kagabion magpasilong ta dili sa posisyon, magpasilong ta dili sa atong mga katungdanan, magpasilong ta dili sa gahom sa ubang mga tao, mga igsoon, but under the shadow of the Almighty. Under the shadow of the Almighty is the blessings. Ilaw nining maong landong sa gahom sa Diyos. Naa ang panalangin pinansyal, naa ang kaayuhan sa mga balatian, and all these things shall be added unto you. And all these things shall be added unto you. As I give this time to our district presbyter, pwede batang muduol sa tubangan sa Diyos kung asa ka nagabarog karon. Pailawom sa landong, sa labawong magagagahom. Ipailaw mga tong pamilya. Ipailaw mga tong iglesia. Ipailaw mga tong kaugalingon sa landong, sa gahom, sa labawong magagagahom. Hallelujah. Mga pastors and ministers, nabuhi ta dili sa atong abilidad, nabuhi ta dili sa atong kapasidad, tungod kay elokwenta, tungod kay naatay profesyon, apan nabuhi ta sa landong sa makagagahom. Dili ta mo biya sa landong sa pako sa makagagahom. Dili tungod sa atong mga kredensyal nagmalampuson tang tanan. Dili sa atong mga naeskwelahan. Dili kay si bisan kinsa ta. Apan nagpailalom ta sa landong sa pako sa makagagahom. Pabilin sa grasya kaluoy sa Dios. Bisag unsang panahon sa kinabuhi, pabilin ilalom sa landong sa pako sa makagagahom. Diha sa maong pako adunay kasiguruhan. Diha sa maong pako adunay kadaugan. Diha sa ilalom sa maong pako adunay kalampusan. Come on, come on, come on. Yes. Pabilin under the shadow of the Almighty. Hallelujah. Pabilin under the shadow of the Almighty. Young ministers, wa ka man mailhi karon, wala ka may imbitasyon, wa ka may posisyon, apan sukinlan ko ikaw, pabilin lang sa landong, sa pako, sa makagagahom, kaysa taknang panahon, sa insaktong panahon, ang Diyos na mo'y magapataas kanimo. Pailob sa panahon, pailob, pabilin sa landong, sa makagagahom. Come on, come on, come on, come on.
kanindot sa mensahe nga maoy nag-remind ka na to, nagpahinumdum ka na to. Ministry is not about us. Ministry is not about who we are, what we can do. It's all about Him. It's all about Jesus. Hallelujah, pabilin sa landong, sa bako, sa makagagahong. Pabilin lang sa pagkamapay na usanon, kay magitakda ang Diyos na panahon. Posible wa pa na to makita. Posible wa pa na to madungog. Posible wa pa na to mahikap. Posible wa pa na to ma-experiensyahe. Apan sa ikong panahon, nagitakda ang Diyos. Sa ikong panahon, may gitakda ang Diyos. Sa ikong panahon, i-promote ka sa Diyos. Sa ikong panahon, ipayaw ka sa Diyos. Karon pabili lang sa landong sa makagagahom. Pabili lang sa landong sa makagagahom. Yes. Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Pabilin. Pabilin ilalom sa pako sa makagagahom. Nakita sa Diyos ang ato mga pag-antos. Nakita sa Diyos ang ato mga sakripisyo. Mga pastors, nakita sa Diyos ang atong mga pangandoy. Nakita sa Diyos ang atong tinguha nga magmalampuson ta sa ministry, magmalampuson ta sa buluhaton. Kining tanan naalamang sa kamot sa Diyos. Busa kay naaraman na ini sa kamot sa Diyos. Pabilin under the shadow of the Almighty. Pabilin under the shadow of the Almighty. That's it. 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 Pabilin sa landong, sa makagagahom. Pabilin sa landong, sa makagagahom. Yes. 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 Pabilin sa landong, sa makagagahom. That's it. That's it. That's it. Mabot ang panahon. Nagitakda sa Diyos kanimo. Posible dili makaron. Posible dili pa ugma. Posible dili pa next month. Posible dili pa next year. Posible dili pa 2 ka tuig ikakaroon. But stay under the shadow of the Almighty, because in due time God will elevate you. Hallelujah, hallelujah. Glory. Gamayng pailog sa panahon. Gamayng antos sa panahon. Gamayng pailog sa panahon. Gamayng antos sa panahon. Pabilin sa kabubuton sa Diyos. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes. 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 Yes.
Hallelujah. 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 That's it. That's it. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Pastors and ministers, stay under the shadow of the Almighty. This is not our work, and this is not our church. Pabilin lang ta. Pabilin. Pabilin. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Glory to God. Hallelujah, hallelujah. Glory. Ang pinakasekreto o pinakasipte nga dapat sa kinabuhi natong mga ministro, ilalom sa landong sa pako sa makagagahom. Dili ta secure sa ato mga posisyon. Dili ta secure, amen, sa mga bahandi. Paano sa lang kabutang, sigurado, ano natin kasiguruhan, kung magpabilin lamang ta sa landong sa pako sa makagagahom. What a message we heard tonight, reminding us once again, the ministry is not about us. It's not about our credential, nor our achievements. But ministry should always be under the shadow of the Almighty. Kanunay ta magpabilin, ilalom sa landong sa makagagaw. Manindog tang tanan, tong daigo ng atong buhi nga Dios. Come on, hallelujah. Come on, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Blessed. Praise the Lord. Before ta mag-end, atong kwaon na atong offering, no? Atong offering. Mag-aawitan, no? Samtang mag-atagda sa atong offering. Magmatino-tanon sa iyang ulo, matod pa sa saan, si
request Pastor Manguba to pray sa atong pagtapos ug sa atong offering. Hallelujah, hallelujah. Ginoong Diyos, salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. Salamat sa mensahe, Lord, nga mo napatalinghugan ing kagabihon karon. Bisan unsa man, Lord, maabot sa mong kinabuhi nga magpabilin kami sa ilaw, sa imong landong, Ginoo. Sa imong balaang presensya, Lord, kadiha nga mong kasiguruhan. Nadiha nga mong paglaom, Ginoo. Nadiha nga mong kadaugan, Ginoong Diyos. Hallelujah. Salamat, Lord God, kung mga pagampo ka nimo nga magapanalangin ka sa tanang idulungog nga nagapatalingog. Yes, ug sa tanang mga kasing-kasing, Ginoong Diyos. Hallelujah, magapamuhat ka. Ginoo, hallelujah, nga makusganon, O God. Nga walay kahom ang espiritus kang ngit-ngit sa pagbawi nini. Wala kay kahom sa pangalan ni Jesucristo nga Nazaret noon. Wala kay kahom, hallelujah. Under control ka sa dugo ni Jesucristo nga Nazaret noon. Yes. Salamat, Ginoo, nga gikan hallelujah sa kinabatan-on, Ginoo, nga to sa pinakahamtong, Ginoong Diyos. Kini mo mensahe, Ginoo, magatuhop sa mong unaw na kasing-kasing. Bisan pa sa mga halad, Lord, nga mo karon nga hallelujah kinasing-kasing nga gitunol og uban sa pagpasalamat ug kalipay ug pagpaubos. Balaan ang panalangin ni kini, Ginoo, nga ibalik nga to kanilang dubli-dubli pang panalangin, Ginoong Diyos. O bisan pa sa mong pagpamauli, Ginoo, proteksyon kami, O God. Hallelujah. Hallelujah, nga mabot kami sa mong matag destinasyon na safe and sound, Lord. Padayon kami, ugma, Ginoong Diyos, na yung mga buluhaton. Padayon ka nga mag-amping magapanalipod ka na mo. Dalay ko na yung balaan nga pangalan, Lord God. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I pray. Amen. Hallelujah. Hallelujah. God bless us all.